guys, I'm back. So, nakapalit akong padisan tamban. Pipritohon ko siya tanan. 50 kilo. Pwede na rin, di ba? 50 kilo. So, ging kukuhanan ko latin siya. Yung tatanggalan sini. Nakaskasan. Matawag sana. Himbis. Ginhimbisan ko lat siya. Para pag ginpiprito siya, napilit. Para madali siya kumuan, mabali pag luto na, diba? Kaya bisan kuan siya. Ako. At saka kari ko kasi liwat. Pag kumaon tamban, dire-diretson kaon, diri na nang paparahimbis pa. Kaon na diretso. Dugti siya. Andag ko sini, marasa siya, isugba. So, pipritohon ko lang ni siya. Damo na, sa kakilo. 50. Tapos, pag suman sa preto, sabuan. Diba? Kasi kami dide, kung magkuhan kami sabaw, kunyari may da kami paksiw, sabuan ito naman marasa. Paksiw, sabuan mo marasa. Pati prito, sabuan mo marasa. Nakuha ng kulat-ulat sa kumpadis. Kay pati nga ni kunubula dera pa sa sabuan. Oo, malita o. Era ko na sa teragin sa sabuan. So, ini, pipritohon ko la siya. Tas kung may time na magkaruyag sa sabaw, madali lang magsabaw, di ba? Para inak video. Yan ang naka-video kaya ako nasawa na sa gawas. Tas ako mga chikiting nangaturog. Kaya free ak yan na mag-video. Maghimo content. Kaya pag pa-press ade, tas pa-press mata, ay hindi ako makakapag-content. Kaya usa na lang mong cellphone. Hindi ako makakapag-cutting sa cellphone. Kaya mag-amay nag-aaragway sa cellphone. May time pa na kami upat nag-aaragway sa cellphone. Kaya ultimo guti ay nakikipag-agaway nalat sa cellphone. Pon ko na mahapon. Kaupay na. Inulataksat sa kong parcel yan na. Jesus, kaya waray pa man iulpot ito. Dahil kasi ang parcel na ulpot ito. Yan na. Waray lagi hapon. Sagde. Basta may barayad na dida. Ano? Anytime may dak pambayad. Saan siya umulpot. Yan lang po. Bye-bye. Yung manong ka na, Adi.